Mga puso, karong buntaga laing garbo na sab sa Mindanao ug Northern Mindanao ang ato makauban karon. Sanglit di basta-basta ang iyang nakabot sa iyang karera. Top 2 lang naman siya sa bag-uhay lang na human nga Agricultural Biosystems Engineering Licensure Examination sa tibuok nasod. Swak ni nga interview para sa mga estudyante kay manguha ta og tips gikan kaniya. Ato makauban si Dexter Hando Madhos. Dex, good morning and welcome din sa At Home with Jamay Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Yes, good morning sir. Good morning po sa ato mga kapuso diha. And right now I'm feeling blessed and feeling good. Tuod Dex, congratulations sa imong nakabot nga kadaugan isip top 2 sa Agricultural Biosystems Engineering Examination. Kumusta ba ang imong gibati nga nakuha gayud nimo ang kadaugan? Very much happy sir sa results sa exam. Okay, finally I can call myself as an engineer. And after sa pila ka years na pagpaningkamot, nakabot na ko ang isa sa akong mga goals sa kinabuhi. And very happy kay more than what I expected ang gihatag sa ako. Dex, imo ba gayud gilauman nga masulod ka sa top 5 diyang imong ginatake ang maong exam? Honestly sir, akong gi-aim lang jud during review is top 5. However, after sa 2 days ta exam, dismayado ko sa akong mga answers. So, niingon na lang jud ko na magpasar lang ko, okay na kayo sa ako. Og syempre, nahimo na gayud kang modelo karon Dex para sa mga estudyante. Paunsa ba nimo gipangandaman ang mong eksaminasyon? Na ba kay mga study habits nga gisunod? Month of May sir, nag-start na ko mag-review, self-review lang. And sa nowadays, di na jud kayo lisod nga mag-study by yourself tungod sa technologies. Kung ado na tayo mga dili masabtan sa atong gipang studyhan, we can easily browse online. Pwede ta mag-Google, pwede ta makatan-og tutorial sa YouTube. And then month of June sir, nag-enroll ko sa online review class, review center sir, and nahuman sa month of August. And then the remaining days before the exam, basa-basa, study and practice solving every day. And ako alang yung style sir is bahalag ginagmay na progress basta kanunay. Ang importante na everyday najid ko matun-an for the exam. Nako, maingon gayod nato nga effective ang imong gihimo kay nag-top 2 gayod ka Dex. Pero to know you more, ngano pud ba Agricultural Biosystems Engineering ang imong gikuha nga kurso ug unsa pud ba ang kasagara ginahimo niini Dex? Actually sir, wala jud ni siya sa ako mga choices na kurso na i-take sa college. Na-introduce lang ni siya sa kuha sa by scholarship program. And then sa walay pagduha-duha, napa-enroll ko. And after first sem sa college, nakaangay man sa kurso, so nipadayon hantod na graduate. And many more, sir. Nako, panghinaot gayod nako Dex ang kalampusan sa imong karera. So karon tuod, na bay mga job offers para kanimo nga nakalaray? Unsa ba ang mga future plans pud nimo? Sa karon naanay mga job offers. And I'm still deciding as to what job na ako ang i-take. But as of now, ako pang na-feel ang moment na jobless, na wala pa'y trabaho. Kay pon makatrabaho, lisod na yun, pangita og time para magsuroy-suroy, maglaglag. And lastly Dex, para sa ato mga kapuso viewers this morning, labi na sa mga estudyante, aduna ka ba mensahe ngadto kanila, labi na katong mga muagi sa bug eksaminasyon? Unang-una, mag-set ta og goal. Kung unsa atong gusto na result, and then study lang jud ta, prepare ta sa exam, nangay ta guidance and directions from the Lord para
tabangan ta niya sa ato ang mga pagpaningkamot para makabot atong mga pangandoy sa kinabuhi. Daghang salamat Dexter sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Padayon sa paglambo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.